makatabang jud ang bato mga kaigsuonan ko. Ikaduha, nakadawat po ko og sa siging misyon, mo nang nadasi ko siging misyon mga kaigsuonan ko kay nakadawat po ko og perlas. Sa diha nga na dawat na mo ang perlas, isa ikaw kauban ako sister no. O kadawat ang perlas. Pagdawat na ko sa perlas mga kaigsuonan ko no, dili na samok ang akong huna-huna kasi una samok jud. Nya kanunay ko murag gina ipit gani sa panahon. Say ginaipit ginagukod niya ano wala ko'y financing ang nagbuol kay ko financing. Usahay mising bugas mawad-an pa jud ko. Sa pagdawat na ko sa perlas, kay na siya ang perlas ala ni sa imuhang panginabuhian nga dili gani imong mahutdan mag naa nya madugangan tinuod yun na mga kaigsunan ko sa perlas kaysa pagkakaroon di gid pud tuod ko mahutdan nalitan sa kwarta dili pud ingon nga mahurot yun magasto karon pagkahapon makakita naman po ko o pagkaugma naa man po miingon nga o kani o nai patrabaho nya napoy mo kwan sa kuha nga kini makakwarta ka ugma tinuod jud na pinaagi sa perlas nga iyang nahatag sa atoa nagpasabot na siya nga dili ta mahutdan kay padayon ta sa ato ang mga buluhaton sa pagmisyon ilabi na usa sa pamatuod sa bandera nga atong ginahawiran nganong naatay bandera dinahinay jud na sabtan na nako nga nagig misyon importante kaayo baya ang bandera nga atong gigunitan atong masabtan ug unsa siya nasa atong kinabuhi ug nganong gipiyal niya sa atoa ug kadto lang mga kaigsuonan ko no ug daghang kaayong salamat ug maayong udto akong ibalik sa atong pangulo